Karon adlaw sa Biyernes sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa unang pagbasa karong adlawa, ang Ginoo mihatag kang Pablo ug kanato usab ug duruha ka mahinungdanong pagtulun-an. Ayaw kahadlok ug ayaw pagpakahilom. Sa kanunay, hilom kita tungod kay wala kita magtagad o tungod sa kahadlok. Napakyas kita sa pagsulti kung makasaksi kitag inhustisya libot kanato. Kining lagda nga walay buhaton mahimong nagsugod sa dihang bata pa kita ug napakyas sa pagpanalipod sa laing bata nga gisungog o gidaog-daog. Mahimong miapil kita sa maong binuhatan aron dili kita maulawan. Kining maong kinaiya nadala nato sa atong pagdako ug mas taas na ang ganti. Napakyas kita sa pagsulti kung makakita kitag dili maayong aksyon diha sa trabahoan o kung may makit-an kita nga may tawong gisalikway tungod sa pagpihig. Napakyas kita sa pagsulti mahitungod sa mga pamaagi nga mopatunhay og inhustisya, sa pagpadato sa pipila apan napasagdan ang kadaghanan diha sa kakabus ug sa pagguba sa kalibutan. Apan si Jesus mitanyag kanatog laing paagi. Gipahinumduman kita niya nga ang Amahan maghatag kanato sa bisan unsa nga atong pangayoon diha sa ngalan ni Jesus. Kun pangayoon nato ang kusog ug ang kaisog sa pagsulti alang sa mga huyang ug nahikalimtan, ang Amahan maminaw ug muhatag sa atong gipangayo. Pamalandong. Sa akong pagpuyo ug matuod nga kinabuhing Kristohanon, nagmahadlokon ug nagpakahilom ba ako? Sa akong pag-ampo, nagmasaligon ba ako nga ihatag sa Dios ang bisan unsay akong pangayoon? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka gabi iniana, pinaagi sa panan-awon, ang Ginoo miingon kang Pablo. Ayaw kahadlok, padayon pagwali, kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga dinhi nagtuo kanako. Busa si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig ug tunga ug gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galyo, mauna ang Romanhong gobernador sa Grisya, naghiusa ang mga Hudiyo ug gidakop nila si Pablo ug gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhanan nagdani sa mga tawo pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galyo sa mga Hudiyo. Kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga. Ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostines, ang pangulo sa sinagoga, ug gikulata atubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galyo. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Corinto uban sa mga kaigsuonan. Unya mibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siyag panaa didto sa Sincria
ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tawo, pamakpak kamo, singgit kamo sa Dios sa mga singgit sa kalipay, kay ang Ginoo ang labing halangdon, katawhan, maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan mao ang Dios, awiti siyag mga awit sa pagdayig. Ang Dios nagahari sa tanang kanasuran, ang Dios nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Dios sa iyang trono taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trumpeta. Awitig pagdayig ang Dios, awitig pagdayig. Awitig pagdayig ang atong hari, awitig pagdayig. Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, maghilak kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Magguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kun ang usa ka babayi hapit na manganak, magguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inigkataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon nagguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot ni adtong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo. Ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa ako ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.